Lover boy. Salamat din kang Konsehal Jude sa pagpuhom sa iyang sapatos. Oh. So, brand na. Clay Thompson. Muna yung shooter kay kinina. Ayaw, huwag yung chat natay. Kung napiyang mo sa basketball, maayo ra mo na sa kayo na. Ter. Sige, adi ka jersey ha. Gamay mo, di kasi igos ko. Dara jersey oh. Pwede na day? Ala sa ba? Habag. Pwede jersey wala eh. Jersey sa bike? Wala mo na yung jersey sa basketball? Adi lang ka? May gabi yung tanan diyan mga another day, another life, another blessing na basong tanan. Day pa baron murag gabi naman pero okay na siya. Mao na tong intro, mao na tong signature line no. Karon kay duha mi diri sa liga sa mong barangay nya. Shout out kay kang Konsehal Jude no kay gipuham ko niyang sapatos mga no. Anta, Kitty Fly, tong suway og sulog. Yusay, pindot ang sapatos, ang gwapo kay. Say gwapo beb. Ako. Nindot kay sapatos nga tong nahulman mga Mahinta nindot ba tong performance karon. Adto na ta kay para di ta malit sa duwa. Let's go. Ang score na. Di ko masar. Congrats. Nay pinakagwapo dito sa bracket oh. Pinakagwapo. Di ko sa kong gagay. Ga. Kiss ko be. Darama, Bugiro. Gaga. Hoy, basin mangis na ako ha. Hiya. Katol kayo. Basketball ay makakayo. Tanawa ka na yung Bugiro. Han. Parang di sinoy bibita. Ay, gwapo mo na. Diwan ni Ugma. Gas 5 ko. Kita na kasi pinakagwapo sa dakit. Wala pa no? Ay, pahisgot mo ka. Pera. Karo, kalma. Bakyo. Lover boy. Ano kaya dol? Ato to i-post niyo mga picture sa una. Ayaw, nanay. Los, buwang yaba kailan. Otoy. Ya kana gitan dong isi. I-vlog niya kana sa mukha ngayon ngayon. Oh, chuchoy ge ba. Nindot nga balita mga kay nakadaog ni kaloy sa Ginoo. Salamat din kang Konsehal Jude sa pagpuhom sa iyang sapatos oh. Pakat kayo no? Pakat kayo gid. Kuyawan ko kay murag mugay akong tuhod dagan Dagan ako. ko sugi kamudagan kay na day kay. Murag series oy. Pulis rin makadako. Ayaw. Gwapo gid sa sapatos oh. Oh nindot day. So, brand na. Clay Thompson. Muna yung shooter kay kinina. Ayaw, huwag yung chat natay. Ang sapatos nindot ang gwapo. Eh kami ang Kani, gwapo. sponsor po. Salamat po sa mga idol. Itong Siman nga taga Alpine. Gwapo, Mark Light Poyos. Matik. Salamat sa imong Yaris. Atito Compo. Oh? Pangat kayo eh? Sponsor yung Jod si Mar. Di pa hulman na lagi. Kulma biro pa daw nasa hatag. Buwasay ko kibaw. Mahinta. Ano yung mga gwapuhon sa dakit? Gwapo buhon. Ito na enjoy po. Luwagin mo. Magin. Kung napiyang mo sa basketball, maayo ra mo na sa. Kayo na. Kung di maayo, ayaw lang po. Agtala mo kang ano, boss yun, pahilot mo. Oo, bitaw. Rekomendado. Garantisado, maayo. Maayo ka. Uli ka maayo. Ikaw na lang may problema. Dili na manghihilot na problema. Ikaw. Ang may problema kay. Maayo kayo tumilog yun. Proven and tested. Kana, matik na. Boss yun, recommended. Puro karya. Ato mo. Manamig burit-burit. Ito na yung tapuson. Wala na pa yung mastorya. Ato na yung tapuson. Hanggang sunod di kayon. Padayon mas pagsuporta. Yan yung TV, yan yung out.